Hello, pag-usap mga bayano, nagbabalik ang inyong hang Inday, ang nag-inusarang maestra sa Facebook, nga Facebook, gimong radyo. Diara ang atong ikaduhang putahe, karong adlaw, Maha Blanca. Perting magpalaway ni Inday, no? Sas, pasaylo ako ninyo. Kausara ni sa duha ka tuig. So, muna ni ang ako ang Maha Blanca, no? O, muna ni ang atuhang mga kinahanglanon. Gatas sa kuan sa stock room ni Busing. Ang ato ang kuan tuno. Kanira napalit. Kanira napalit na mo ang tuno. So mo ni ang tuno dire. Dira nakapak na mura gatong Bear Brand nga gatas, no. So nara siya coconut milk powder mix. Dira kanang sagulan ni siya, masagol gatas, sagol tuno, kompleto sikado sa ni siya. So, duha ka pack ang ato ang gamiton. Okay, gagmay ram ni siya, pero pila ram ni siya kuan ha. 150 gram ra siya. 150 gram. So, gamatoy ra siya. And ang gatas, depende lang ni karon. Og diara ang ato ang cornstarch gikan sa stock room ni Busing. Og kaning mani nga gipampiga gikan pud sa freezer ni Busing. So, nakalibre og mga ubay-ubay, no. Og labaw sa tanan ang mais gikan sa chronic Busing. Talagsaon na nila makalibre. So salamat kay Busing ha. Salamat, ilista na mo ni sa kuan sa tubig. Bitaw dogay na kainin sa kuan no sa stock room niya, mga expire na ba. So last time gani katong bago pa ko dire, so tulo ka sako ang among gipanglabay kay perting daghana nang expire na siya. So patakan mo sila palit, dili parehas karon nga ampingan na nako akong pagpangumpra. So ginagmay ra ako ang kumprahon nga insakto lang yun nga magamit sa tibuok balay kay sayang kay panglabay ra ba ni, sayang kay panglabay mga kwarta, maglabay na ganig pagkaon, maglabay pag mga stock. So gamay ra ko pampaliton. Og sige, sugdan na nato ni ato ang Maha Blanca. Garap siya kagilok ba? So ato sa aning tunawon, ato sa aning i-mix ang ato ang kuano, ang ato ang sani tuno. Ato sa kuano batang tagatas. Mga usa pa balding gatas. Bitaw pila man ni ka ml di ay wala. I'm not sure. 1 liter ni siya, so 1 liter is equivalent to 1,000 ml. Tama ba ko? Kay ang kuan ang 1 cup is 250 ml man. So this one is equivalent to 4 cups. So it will be 1,000 ml. Am I right? I'm not sure. I'm sorry. Okay, let's go. Dara ang kuan. Gatas. Gatas sa baka. Wala ka ginaw na harot ginang gatas. Wala nang gatas Mary. Mana din ngita ng Busing. Wala nang gatas Mary. Wala na, ay sige magpaluto ni mo anak ko pancake. Pancake. Sige magpaluto na hurot na ay mangita og gatas ba. Ya ako puta bala puta pagpaluto kay nangawala ng mga stock gipang tumar na sa mga gipang tumar. Gipang kuan na gipang sane. Gipang hab-hab na sa mga ulipon. Dayon ato na ning ibutang ning kuan ning isayngan ani cornstarch at sa tining tunawon nato ni diri tanan daan. Kaya nato dito patutuyokon sa kayo. Daghan ra siguro kaayo ni. Kasi mulapot dayon sakto na tong tungag box. Tungag box ra akong ibutang mga bay no. Nag-antos man taan ang namay pang kuan. Namay pang tutuyo. Ano man ang kainday? Ato ba ka ng luwag nga nangahitom na, mga sunok na. Oh. Dayon. Sige lang. Toppings. Going to mix it well. Very well. Palayo mga buhok kasi sa guwag buhok ni inikit-kit sa ato mga kaubanan sa pikas. Uy, kalami ba ninyo sagol? Okay, subaya sa dito kung namata na ba mga tao. Dayon ibutang na nato ang tuno. Ako ra man ni siya tunawon diri daan tanan. Dahil ayha na po dito hala. Tanawon dito sa kalayo.
Okay? Very yummy talaga to. So, mix it well. Well. Mix it very well. Puno na 150 grams. So, duha man akong gigamit. So, 250 gram tanan. Tinawan na rin ako siya tanan. And everything. Dayon, hasta ang mais ako na ibutan. Wala pa? Pagdagkot og pahamron. Duha ka buok di ara sa atong dining room magpisa ka. Okay, di ara unsa ka kaigo ka ni diha unya? Wala na eh. Di ba emote? Oo, gagama pila. Sa may mong binlan kalding? Ngano di manok doon? Yari ba kay magana naman dito. Dayon, dilawan na to be. Kung pinaba ang timplada. Ito may kuwangan niya. Medyo tabang-tabang man. Ah, butangan na ito asukar gamay. Tabang yun. Ha? Butangan na ito asukar. Pila kutsara. Ano ito kuwan? Sa 2, 3, 4. Tak. Ang kuan, ang cornstarch na kuan na ko. Kamsa. Okay, fine, whatever. Di ba ito ganahan itong mami? Ang tamis kayo. Mami kauban mga bay nga kuan. Nga secret na. Mana mag-amping mi sa mga nilutuan. Kaya naman sa Kay kuwan sa hindi mi mag-amping sa mga nilutuan kana para sa mo ha. Kay na may manaway gud. Basti lang karaan na balo na tag effort. Nya sa wayon ra. Puya buyag lang lantor pa to sa mga video. Idol bi ako niya. Okay. Okay, puwang pag yun. Sure. Ito, 4. 4. Oh, 5. 5 ka kutsara mga bay nga asukar. Ato ka mo sa gula gamay gatas. Yung powder. Sige, okay na ni. Kaya na naman ito yung gatas kong kuwan. Sige, amo sa pabukalon mga bay ha. So, di ara mga bay, nagtak-ang natas na ito ang kuwan ma ha. Hinayin na nato ang kayo no. Kaya kinahanglan nga maluto ba to ang cornstarch. Hinay lang ang kalayo as in hinay lang, pinagahinay. Para maluto ang mga tanang mga lalang mananak. Okay? Hala sige, halo lang yun ni. Maayo. Hantod nga makuan siya, singan ani, malapot siya. Dayon tapingas na tapingan na dayon. Sabitang nang bitang. Tapingan ulit mapasok ganun dagway ani. Tapingan dayon nato og manis. Manis kay daghan na to. Gikan sa freezer ni Bossing. Ito mga kuan ra ba mga sani panglabay ra ba sayang ra kaayo. Sila nang tagamay be. Tunaw na ni siya maayo, mura siya kanang sauce sa bechamel. Natod malapot siya. Mais oh. Basig na sobraan ang katamis no? Tiruan man kanin. Dili ko sure lagi kay magkaon may katamis na ako ah. Sige meron. Magkaon ko tamis na grapes. Sige. Basig matusnog ang atong kuan. Unsa man? Ulan ba magigamay? Unsay kula? Di pa magitamis. Di ba tamis? Sige pa kuan na nato gamay, ana to punan di kabalo na ka. Natay kuan judges. Kulang ba mo? Gatas na lang ato puno. Try. So, kung ano mo gatas mo bay, pwede lihan ang gatas diri mga stock din gatas no, pila ka lata. So, ato aning ano naman sa kutsara. Tangan nato og pila to ganiya 5 kutsara nito. Og tangan sa nato 5 ka kutsarang gatas sa duha.
Pina-mountain yung kayo. Tulo. Delivery God, 4. 5. Oh. Na-mountain kayo kay. Kanang gatas din kay. Gatas bitaw din hatag biya ni sa gobyerno para sa amoa, mga ulipon. Pero wala lang gasaba-saba ang mga galon. Para dito sa amoa. So mo ni gibanata na sukat hibaw-an na mo nga para sa amoa ang gatas. Nitig banat na mo ang usa ka kutsarang magtimpla mo sa kutsarang gatas. Imo nang tulo kutsara. May na ba vitamin na ng mga kalawasan. Mo na lang ni vitamins na mo ani mga gatas nila. Na medyo nilapot na siya. Ilawin na po utro ron. Mahurot na yung tinilaw ron. Sige, okay na? Kulang po yung asukar? Tangig asukal gamay. Mga pila kutsara? Mga duha? Tulo. Tulo? Pantay ka ba Dua, sa dua. matangis ng mayo? Duha lang, duha. Duha lang Duha sa. Sa. Duha. O, pito na. Okay, klaro. Well, klarong mixtures ni mga bayan kay kuan ka ng pila na ba katuig ang milabay? Namaligya man ko umaha sa una. Sa 2000 Si, sa 2000 isa to? Sa itong tuiga 2011 namaligya ko umaha. Dahil sugad ato maora maani na karon. Perfect na? Perfect ba? Perfect na daw ang lasa. So, 7 ka kutsara nga. Sukar. O, 5 spoons. timan na to itong mga gipang-butang. Kaya ito ang ibutang sa description, no? So, tanawa lang niyo sa description mga bay. Kung sa mga ingredients, ano eh. At sa ning i-post, antod mahuman eh. Kaya mataas na kaya itong video. Hello, pag-usap mga bay. Nagbabalay kang inyong inday. So, diarang na to ang maha blanca. Naluto na siya. Daghan kayo ang mais. O, gatuan na ning butangan og toppings. Okay. Asa naman eh. Itong idool ang toppings. Okay. So, ito ba nang naa? Tangan na nato siya mani sa ibabaw. Daghan kayo ang mani. Yum na kayo siya. Very yummy. Tilaw na ito mga galon ani atong kuan. Mga snack sa ilahang reaction. Okay, job well done. Thank you so much. Daghan kayong salamat mga bay. So, diara ang ato ang kuan. Ang ato ang sani finished product. So, daghan kayong salamat yung tanan. Asa ko dapit ani di mo ko magbutan. Daghan kayong salamat yung tanan mga bay. Bye-bye. Di na ako kutob. Ay, tensa ato sa dining kuanan. Ayo ano to daan. Ano to slicer na to. Kuya kay slicer oh. Tag 5 ang hiwa. Sige, kaon. Unlimited. Kuan ba siya? Wala lang, katungaon lang kay dagko og hiwa. Kay kita-kita raman. Tag 15 ang hiwa mga bay, tag 15. Kay dagko og hiwa. So, yum. Kalami ba? Pagka-perfect ba? Nakakaon lagi doon kuan. Filipino food. Pagkaon sa mga Pilipino. So, dara mga bayo. 2, 4, 5. Pulo kahiwa. Pulo kahiwa nga ito ang mga blanca. So, dini na lang ko kutob. Daghang salamat. Dini na lang kutob ang ako ang pagpalaway ninyo, no? Dara, mo ang ikaduha nga handa. So, napagid mi mga handa ni kung napay panahon. So, daghan kayong salamat ninyo tanan. Bye-bye.